Napaig ang usa ka 78 anyos nga lalaki human malaki pagkasunog sa gipuy-an nilang panimay sa sitio Opera Unit 1, Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Anong report ni Alan Domingo. Kini ang balay di nagsugod ang sunog pasado alas 2 kaganinang kadlawon. Naugdaw gyud og naapil ang 78 anyos nga si Susimo Apacio kinsa gituhang misuway pauntag pagawa sa iyang kwarto apan nalumusnas aso og natumba dayon naapil sa pagkasunog. Aduna untay mga kauban nga pag-umangko ng biktima apan uwahina dihang nakamata sila nga kusog na kayo ang kalayo og migawa sa ilahang balay. Gani hapit usab sila madisgrasya dihang dugay na abli ang pultahan kay niungot na. Pagawas na ko ang kayo diri ay sa dinha kana diha nga part nag-ana-ana ang kayo nang gawas na ba diha sa babaw. Asa man tayong kwarto ana ma'am? Dito sa luyo. Alikod pa. Dito oh. Kay up and down na siya dito sa luyo. Kato akong tiyo. Siling pan ra gyud iya. Kanang siling fan kana Sibling. palit sa kuan. Nakulon. Pasig sa standard. Oh, mga inala ra gud. Ay delikado man gud. Oh, lagi og pangpaong. Samtang laing duha ka balay ang partially damaged sa maong sunog. Gisusi pas BFP Cebu ang hinungdan sa sunog nga midanyos og 160,500 pesos. Doon sa ground floor nagsimula yung sunog. However, nakalabas there were I think 7 individuals na nakatira sa naturang bahay. Yung access ng room ng matanda na namatay ay iba yung ano niya, yung door niya. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.